naman eh. Halos na gabiin, kubagdam ko. Nakusubin na sa bato. Matay gini yun. Lah, unsa mis pare? Problemado man kayo. Produk ko ginigutang wa ang bayre. Uy, pre istoy. Siya mga pre, diyawan, tani mo. Unsa man ka pre na mangulanon gay ka? Mo lagi pre. Ah, gahapon pre malipayan bagani ka. Na problema lagi ko pre. Kita gagabi ko dam ko basketball niya. Kusubin na bato. Pre, di ba ka sakit no? Ah, pre, may pa magpa-check up ta pre. Nganong siya ka pre? Kita mo ngipon ko pre. Sakit ah. Ala, unsa mis lang managtuhoy man? Uy mga pre, say problema diha. Uy pre, apay sa dire? Asam di ka pre? Wa di mo kabaw pre? Nalibre pa check up ron si Mayor. Timing pre. Asam man pre kay mapacheck up sad ko. Ako pre, sus ka-timing. Aw, kung mao gani na tana, ali, magkuyog ta. Tara pre. Uy ta, tara. Dali pre kay check up sa ko kay ubusan ko. Dali pa check up sa ko. Tay pasa, gadala mo ba dita? Aw, kailangan pre ba dita? Oh, pre, mo maingon Sir Julito. Tara kuha ko. Patay pre. Aw, sige, kung mo ka na. Hala, tara. Pre, layo pa? Doon ra pre, narutunahan ay. Ah, sige, sige. Mao na ni pre. Oh pre, mao na ni pre. Mao na. May Sir Julito pre. Mao na. Ay, sir, may buntang na sir, kanang nasi do. Oh, naman. Si Toyo. Ni are may dresser kay magpa-check up lagi me. Oh, sige. Nara dito. Sige. Stop. Scan sa ta. Scan sa ta. Stop. Ano may sakitin mo? Sakit lang ikog ngipon sir. Kana magda ihatag na dog. So na. Unsa sakitin mo? Sa akong mga gipanguna-huna lagi sir. Kanang papila ihatag na ni Doc. Sige, so na. Sakitin mo daw. Upo lagi sir. Oh, giubom lagi ka. Mas Oh, sige sir. Pwede ka malakang sir. gisod na. Salamat kay sir. Paglinya sa madra, ni akong gilista, ako ni ihatag ni Doc. Paglinya mo na bangko kay buhat ang matawagan. Sige sir. Butang sa. Ako'y una, kaya ako may nagdan ninyo. Kamu paglalis ba itong sunod? Ako una. Nyara. Ako sunod kay ako may inunda na naata dire. Yun na no bro. Ako may nakunag hikap sa bangko. Sige pre, real lang ko sinamita. Dara Doc, mo ni lista sa magpa-check up. Mao na ni. Oh, mauna na. Mao ra ni. Wala na lain magpa-check up. Mao ra lang talo. Oh, maura. Sige, salamat. Pwede na kang balik nga to space to. Sige, salamat Doc. Pisyong makabugto. Pisyong makabugto. Pre, si pre bising na pre. Ha? Pre. Ikaw man, dali ka. Ako na pre. Salamat pre.
Sige, Dok. Unsa may sakit nimo dong? Ubo lagi ko, Dok. Nya, dugay naman yung ubuhan. Agi pa rin buwan. Ari ba atong sikapon ko no? Di ubo ko no. Di ubo ko dyan. Ambis na imong papel. Dok. Ikaw si Pisyong makabugto? Oh, Dok. Buwasan imong Christmas be? Sige, Dok. Di ubo di ay ka. Oh, Dok. Pila nakakadlag di ubo? Dok, kasmana naman ni Dok. Ya, utod karon. Gahit ni ko dire. Sige. Resitahan kag tambalo. Unya, Dok, unsa man sakit ako, Dok? Natural, ubo. Sus ko ubor di ako sakit, Dok. O dara resita. Sure jud ka, Dok, ubor gyud. Oh, ubo ra jud. O sige na, pwede na kang pauli. Palitan ng tambal ha. Ang kanang resita nako. Sige, Dok. Maom ka ni. Salamat. Salamat ni Dok. Sige, sige. Uy, klaro, doktora. Ubor di ako sakit. Estoy makalanan. Estoy makalanan. Ya, pre. Okay ra, pre. Okay ra man, pre. Kay mayroon man mga tag-bisita sa tambal, doktor. Sige, pre. Aris ako, pre. Unahan lang ko niyo. Sige, pre. Sige, pre. May buntang daw. Alin ka diha daw. Papel ng papel be. Ikaw si Estoy Makalanag. Unsa may sakit nimo? Tagagabi mo kung magdamgo basketball dok. Super ba to dok pagagabi eh? Dili ba ka ni sakit sa una-una dok? Ay ko nagbato sang chikon. Murag kuyaw ba ni dong? Okay, sige, mana. Palitan ni siguro ha? Ayaw nun dok kay championship na murong gabi eh. Basin kaugma lang ko mo balik ko rodre. Sure, juga dong. Wala dok, seryoso ko dok. Sige. Mao man ka ha? Sige dok, arin ako. Nahala, sige dong. Ya, pre. Kumusta? Usul ba dong problema? Wako ni dayon pre kay championship na murong gabi eh. Pre, aris ako pre, una lang ko nimo. Sige, pre. Flo Junior. Lingkod. Yung papel be. Ikaw si Saplo Junior. Yung sa may sakit nimo? Ano yung ngipon, Dok? Sakit sa ngipon. Na ako'y sikreto ana para dali maayo. Dok, grabe yung sakita, Dok. Maora di ay na. Mauli kas inyo ha. Mulipot kas inyong balay. Muadto kas kurungan sing manok. Inighuman, mangita kag iting lanay. Nya ipahid imuhang tudlo. Niya mao nay imuhang simut-simhuton kada adlaw. Ug dili ba imuhang ipasok na simuhang bag-ang. Sure ka diya, Dok? Epektibo kayo na? Oo lagi. Basta buhata lang ginako ang istorya nimo. Sige, Dok. Maam ka na. Anay rasa ko? Salamat. Hay, salamat in taon. Nahuman na jud. Tunood ba ko itong giingon ni doktor sa? Suwayang ko ito kaabot ng kasbalay. Sa mga tingnan na ito. Lah, tuara. Anong kailangan kong gawin
upang malaman mo. Pwede mo kay Bao, pre? Nalibre pa check up ron, si doktor. Ay, doktor. Go. Oh, pre, mo maingon si Juli ito. Oh, matay pre.